dihay kausa nga dunay nangutana kanako, Padre, unsa maning mga kiyaw-kiyaw karon sa social media, ning mga persona non grata, unsa may implication ni ini, pila na ka mga syudad about this entertainer, unsa ni siya, actor, singer, unsa ni siya, no? Na pila na ka mga syudad, no? Bisan din sa ato doon na mga syudad nga misunod pod sa ilang mga declarations of persona non grata, unsa man kini nga implications, no? Honestly, wala kayo ko ka ibalo, no? O ungrateful persona non grata, o ingrato, ungrateful nga tao deklarar, or undesirable alien, no? Kanara akong pagsabot, wa kayo ko kabalo sa unsay kinatibok ang implications ni ini. Ninangunta na, ang simbahan wala ba'y gihimo o wala ba'y mga clear nga mga declarations, no? Kung ambot lang, no? Kay I'm very sure ang atong mga kadagkuan sa simbahan nagmapamalandungon sa mga panghitabo sa katilingban, no, diha sa atong palibot. Para nako, no, they are mga tao kini nga gitahasan o gisaligan sa simbahan diha sa pagpangulo sa katawhan o pagiya sa panon nga iya sa Ginoo. I'm very sure nga naay kaugalingon nga mga pagpamalandong o pagtimbang-timbang ang atong mga kadagkuan sa simbahan, no? And sa ako lang personal, normally we condemn the act but not the whole person, no? Kay as always, no, para nato ang kinatibuk-an sa pagkatao mas bililhon o gihatagan gayon nato og dakong pagtagad, no? Although mao man na ang atong mga pagtulunan sa simbahan, we condemn in the strongest words the act, ang buhat o ang mga panghitabo usahay na dili ka nais-nais o usahay ngilngig kaayo, ning sunod-sunod pod nga mga panghitabo sa atong katilingban karon. Lain na usab nga batan-on nga biktima sa unsa nga panghitabo dito sa Toledo, no? The actions and not the person. Even Jesus sahay sa iyang pagdupa sa krus, no? He prayed, he asked God to forgive them for they do not know what they are doing. Sa atong mga pagbasa nining adlaw karong adlaw Sabado sa unang bahin, nindot kayo nga paminawon, no? Basahon ni Ruth diin si Naomi, dunay umagad nga si Ruth nahimong byuda nga walay anak, pero nindot kayo ang ilang relasyon sa ugangan o sa umagad nga si Ruth. Si Naomi ang ugangan og si Ruth nga iyang umagad. Way anak, namatay na ang iyang bana. Si Naomi pod, no? Biyuda. Pero nindot kayo ang ilang relasyon, no? Magpabilin ako kanimo, sagasa ka mo adto, unya magkinabuhi subay sa unsa nga matang sa kinabuhi nga imong puy-an, no? Tingali kung uban pa mabiyuda, lahi na og relasyon, no? What can you expect? Labi na og batan-on pa kaayo. Apan nagpabilin si Ruth sa iyang ugangan nga si Naomi, og bisan diha sa ilang kakabus, sa ilang kapanginabuhian, no? Sige lang, gidawat ang tanan. Miingon sa iyang ugangan, muadto ako sa kaumahan aron nga manghagdaw sa mga uhay nga gibilin sa mga mangangani. Kini nga matang sa kapanginabuhian, matud pa sa mga commentators,
ang kapanginabuhian sa labing kabus sa katilingban apan waig sapayan kini ni Ruth nga iyang pagabuhaton nya medyo nindot nga istorya dinhi kay ang dato nga si Boaz nahimong iyang bana og nakabaton sila og anak nga ginganlag Obed unya nahimong murag lolo ni David, no? Si Obed nahimong amahan ni Isai og ang amahan ni David. O kay bawo kita nga gikan ni ining linya na tao ang manunubo sang Mesiyas. O tingali sa katilingbanong paghukom moingon unsa maning bayhana si Ruth, no? Nagara-gara man no, naguwag-uwag man no diha sa dato no nga si Boaz tanawa ang mga panghitabo nahimong diha sa maong linya na tao ang Mesiyas. Una nga for me really we have to be careful with our dealings with persons bisan unsa ka makasasala, no? Not the person, but ang sala mao'y kinahanglan nga dumtan o kinahanglan nga isalikway ang dili maayong mga buhat. Ubisan diha sa Ebanghelyo karon ni San Mateo, si Jesus ngadto sa mga tao nagsulti. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo mao ang dunay katungod sa baghubad sa balaod ni Moises. Busa, tumanan ninyo, sundan ninyo ang ilang mga gisugo, apan ayaw sunda ang ilang mga buhat nga dili maayo. Ang ilang mga buhat nga dili maayo. Ang ilang mga buhat nga mga salawayon. But he recognizes the authority given to them, no? As magtutudlo sa balaod o isip mga Pariseo. Very clear si Jesus sa iyang kritik. Very clear si Jesus sa iyang pagsaway. Very clear si Jesus sa iyang pagdumili diha sa salawayo nila nga mga buhat apan recognize the proper authority given to them, no? Sa katapusan lahi ang paghukom sa tao ug unsa ang iya sa Dios, no? Sahay para nato ang labing kusgan, ang labing dato, ang labing bright maoy maguna, maoy mopatigbabaw pandili kini sama sa pamaagi sa Ginoo. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas.